system mula po siya nabutang sa tugnaw nga part sa solar system which is layo sa sun naara jud siya sa tunga-tunga nga mao'y ginatawag nga Goldilocks zone nga mao'y hinungdan nga naatay tubig naay tubig ang planet earth naay tubig at ang gipuy-an nga kalibutan kay tungod gibutang siya sa insak gibutang siya sa insakto nga lugar sa Ginoo para sa tuwa nga enough to have water and when we say we have water kung aton tan na makigsunan kung umutanaw ta sa lain planet sa solar system earth lang ang nai water because when a planet has water it means it has life na ay buhi nga mga organisms mga kaigsunan that's why nga, we are just living in the habitab habitable zone or the goldilocks zone kung aha di likitugnau dili po init. Nara sa sakto nga temperatura. Just enough to produce water. Now, karon atong pag benefits of drinking water. So, kay when we say, there is water, there is life, kay tungod, kay ang, kalib, ang pagkinabuhi makaisunan, madetermine ang planet nga nasha living organism is because water but masabut ang katong mga naa planeta nga living organism just like earth nanginahanglan po ug water because water is the source of life so benefits of drinking water keeping ourselves hydrated throughout the day is a crucial to maintain health and well-being 60% of our body is made up of water and without it we would not be able to make some of the, of the essential body process an average person needs to drink six to eight glasses of water daily for places with more hot and humid temperature drinking at least eight or more glasses of idea for optimum body function here are eight benefits of, or seven benefits of drinking water for each cup to make an easy to remember natay seven ka benefits makigsuunan nga benefits when we drink water so let me share to you na uh, nako i share experience in experience so as sa kabuoran most as a nature sa mong trabaho ni pasi uliarse, or sa mga ubang layman ra ah, para Uncle Franklin, dili jun mi puydi nga walay tubig. Kay tungod init ka ang adlaw, unya magbaklay-baklay mi or maglaka, magmotor mi, init jud kayo so dili malikayan nga dapat inom jud tubig. So usahay man gani mo ang minimum requirement is 8 glasses of water a day. Sa so, ako ang experience man kung ako naglakaw sa moong field nako ako gina nagbaklay ko nagbalay-balay ko usahay ang eight, glasses of water murag kulangan pa jud usahay in one sitting makahurot ko og isa ka litro nga tubig kay tungod the ark atong lawas especially kung init kaayo kinahanglan og tubig now let us look at the benefits of water one it forms saliva and mucus so kinahanglan tag tubig aron na ay kung sa binisaya pa mas mo form o mas mudraghan ang ato ang laway. So, unsa man day benefit o unsa purpose aning laway sa atuang lawas. Saliva is a vital sign, vital since it aids the digestion of the mouth. When the food enters the mouth, when we eat, we amylize in our saliva and starts to break food down. So, kung ato talawang makikisunan, first part sa tong digestive system, kung when we say digestive system, dili lang na kay satian lang. Kung dili, Apil pod ang atuang baba -ba kay maumay muusap sa maong pagkaon and para ma proper og usap atong pagkaon kinahanglan og tubig sa mga nakaila sa koa sa mga nagingbitar sa koa sila ang mga panimalay inignaay birthday naay birthday naay blessing ambot lang kung nabantayan niyo ni sa koa before maskin na kalami ang pagkaon raa muadto jud ko sa host or muadto jud ko sa tag-iya or muadto kung sa restaurant muadto jud ko sa waiter mangayo ko na abo moy tubig kay tungod personal na makaigsunan dili ko makakaon og pagkaon nga dili ko makakaon og pagkaon maski unsa pa nakalami kung dili na ko unhan og ginom og tubig kay because mauna siya ang tubig it forms saliva so kung makad mudaghan imong laway masamot or mas dalira ra usapon ang maong pagkaon Next, it delivers oxygen. Considering that the blood is ninety percent water, and water is a vital transporting oxygen from our lungs to the different parts of the body. This is important since most of our body functions and need oxygen to work. For example, for us to move our muscles both voluntarily and involuntarily, we need oxygen as a fuel to work. So, ang tubig dayo magkaisuhan, hindi lang. kay tubig lang na siya, usahay, i-opposite na to ang oxygen o hangin sa tubig. Kung magsigil itag ilang tubig mga kaigsunan, mas mutaas ang ato ang hangin sa to ang lawat. That's why, athletes, mga, mga athletes, mga runner, mga runner, kinahanglan dyan sila o tubig. Kung tahay, moragi, kamo, gadula man dyan basketball ang most sa mga lalaki dyan. Dulag basketball. Pag gumagdulag basketball, murdyo ka ng hangak na, ginawa gamay, inamog tubig. Pag inamog tubig, mubalik ang hangin na po, gana na po ang dula. So, one thing, uh, isa sa mga benefits sa tubig makaigsunan is delivers oxygen. Mas mutaas ang hangin sa tuang lawas. And, number three, it lubricates the joints. Cartilage contains 80% water. It is essential since this connective tissue allows joints to move in, in fluid motion and cautions bones against impact. In short, it reduces friction and joints, which prevents which prevents wear and tears of bones. So, water makakaisulan is number one source of lubricant sa to lawas. Kung naamuy sakinan, kung naamoy motor, kinahanglan yuta mo change oil. Kaya nga nung kailangan naman tamo, change oil aron mas smooth ang dagan sa itong motor, aron mas smooth ang tuyok sa makina. Ang tubig makigsunan mo na siya ang natural lubricant, lubricant sa itong lawas. Kung magsikit ang inumog tubig, mas samota o ka-flexible. Kaya tungod, ang tubig mo ang natural lubricant na ito ang, ito ang ginag, Five, it regulates temperature. Too little water in the body increase heat storage and makes the person more vulnerable to heat strains. It can also increase physical strain and when we walk or exercise. So, kung tubig makaigsunan, it regulates temperature sa masasakinan. Dili, usahay kung masubraan o ang sakinan, or ma a, masubraag dagan o niya, mahubas ang tubig, Mag, mag magkakuan siya, muinit siya, o niya, dili na mudagan ang sakinan. So, kinahanglan, So, kinahanglan bason og tubig or butangan og tubig so sa tuwang lawas mura po sa kenan muna especially sa kong gingon ka nang magpainit or masilasa ka mo ato kinahanglan juga tubig aron sakto ang temperature sa si imong lawas masakto ang temperature sa si imong lawas nga dili ka ma heat stroke Mabitaw na nga cause sa heat stroke makaigsunan is ka nang magpainit unya kulang og tubig so para iwas heat si stroke Next, it flushes body waste. Sweat, urine, and faeces can only be formed using water. Water is a vital in eliminating harmful toxins in our body. Byproducts of metabolism and digestion requires water to remove them from the body without water. There's a high chance that these toxins would stay in our body, leading to the problem in our organs, such as liver, and kidney. So, sa masok ngayon, importante kayo ang water sa tuwang digestion. So, sa tuwang urine, sa tuwang singot, sa tuwang feces, so sa tuwang bisayaw na ko sa tuwang mga tae, kinahanglan ta mag-inom tubig aron ang paggawas ana nila hinlo ang paggawas sa imong ihi imbis makolor yelo matransparent kay tungod bagsika kinamutubig but pasabot anak, Hinlo ang imuhang organs. Hinlo ang imuhang liver. Hinlo ang imuhang mga tinae. And then, kung malibang po ka, usahay, maka-experience ta og ka disod di kalibang. Ketungod day na usahay, kulang ta og tubig. So, para smooth ang pagawas, ang pagawas sa mga excess sa tuwang lawas, we need to drink water. Aron, mas smooth ang pagawas niya sa toong singot, sa toong ihi, o sa tuwang mga ikalibang. And lastly, digestion. Water helps break down food to help the body absorb the nutrients found in food. Without it, most of the nutrients we eat would not be processed or used by the body. Aside from that, water also helps soften stool and prevents constipation. Dehydration can cause many. gastronasal problems such as constipation and high pH in the stomach increase the risk of ulcer and heartburn. So, likay sa ulcer mga kaigsunan sa heartburn, dili lang paglapas-lapas sa pagkaon kung dili, dapat saktupod ang tubig na gina sa tuwang lawas, sa labaw na sa tuwang digestion. First part sa digestion, aron mo muro sayon tunlon o sayon usapon na nga atong pagkaon, inong tagdagan tubig. Para po dali ra sa mo digest sa tuang atong tiyan, po dagat na so tubig so na ka importante o unsa ka ang tubig sa tuang lawas. In the Bible, Jesus said, "We need water." Si So Kristo mismo niyon, "Him will never thirst." Indeed, the water I give you will be will become in him a fount of water springing up to eternal life. And the woman said to him, Sir, give me this water so that I will not, so that I will not get thirst and we have to keep coming here to draw water. So, ang context dire sa John 4.13 makaigsunan, katong nakit, katong nas, na ni Jesus sa well. Gingon ni Jesus dire, everyone who drinks this water will be thirsty. Pointing out to the well. Pointing out sa balon, magkikisunan. Uhawun, gihapunta. But, whoever drinks the water I give, I will never thirst. So, unsa may bot, pasabot ni Jesus Christ, nini magkikisunan, atong tunan. Water in the context of John 14, and 15, 13 and 15, presents salvation that if you accept Christ, you can have the eternal water. Ang buot pasebut ni Ginung Jesus Daydreama kaysunan, dili literal na water kung dili the water of salvation. In Eastern countries where there are vast deserts and often great want of water, the soul by nature is like such a desert or like a traveler wandering through such desert. So dito days sa Israel makaysunan sa Eastern countries puno diserto dito sa time ni Jesus Christ and Water is a big deal. Maskin karon mo ato ka sa Middle East karon, water is a big deal. Matingala lang ka mas barato pa ang gasolina kaysa tubig because water is needed, more needed in the Middle East. Mao na nga Jesus offered or Jesus si Ginoong Jesus makigsunan water ay ang example dito sa women women at the well. Mutbadiri shall never thirst and he shall be satisfied with this and will not have the sense of want or distress feeling that it is not adapted to him. He who drinks, the, who drinks this will not wish to seek for happiness in other, other objects, satisfied with the grace of Christ. So makaigsunan, ang tubig nga gi hatag ni Ginong Isos, nga ni Ginong Isos makaigsunan, but pasabot ni ini, the water of salvation. But pasabot, when you drink this water, kung naderawatan ni mo ang kaluwasan makakigsulan. Kung you genuinely receive salvation, you will not thirst again. Di ohon, meaning ani? Dili naka-mangita uglain, dili naka-mangita o kalipay sa kalibutan, di na ka mangita o kalipay sa uban outside the church, outside the Christian circle, because Jesus. When you receive genuine salvation makikisunan. When you receive genuine salvation from when you receive. Kung imong gidawat ang genuine salvation ni Jesus Christ makikisunan, you shall never thirst. Dili na ka magpangita because ang salvation makikisunan, ang kaluwasan, it is already enough. By the grace of Jesus Christ, it is already enough aron makalipay sa tuwa. Aron kita maabo ma, maka, makauban si Kristo sa kinabuhing walay katapusan. Next next part of my sermon, water is for cleaning. Gingon dre sa dictionary, water is a universal solvent. Thus as such as every technician should be appreciated that water is essential to any cleaning process. So unsa daw ang tubig mangkigsunan not only by drinking pero kinahanglan po ng tubig, it is essential because it is a universal solvent. Kung naihugaw hugaw ang sakinan, kung naihugaw hugaw ang plato, kung na hug, kung, kung, hugaw ang balay, unsa man ang ato ang gamiton aron mahinluan, tubig. Kung kita gikan sa lapok, gikan ta sa init, daghan na kayo mga abog na pilit sa tuwang lawas, unsa man ang makapawala ni ini aron mawala ang hugaw sa tuwang lawas. Tubig makigsunan. Water is a universal solvent. Mona to ang hinumduman. Water is a universal solvent. It is an agent for cleaning. In fact, dito sa Old Testament times, sa sanctuary, gawa sa sanctuary, makikikisunan, tapad sa ihawanan, na ay laver dito, or basin, or dako nga planggana. Jesus' ministry offers us of cleansing, healing, and hope through the waters of baptism. So, ang katong tubig na sa katong lever o katong tubig dahil sa basin makigsunan, muto siya ang gamit pang hinlo, pang hinlo, pang hugas o kamot sa mga pare kung huma nila ihaw. So, in short, makigsunan, it is, mo uh, muna siya ang murag, may muna siya ganang nang like point out sa baptism because maskin pagkaunsa kahugaw atong sala, gikan sa pag-ihaw sa mong karnero, ang tubig makikisunan mo makapahinlo. Ang dugo sa karnero sa pag-ihaw ang makapawala sa kamu, ang makapawala anak, ang tubig makikisunan. That's why water is very important in the Bible. Now, let's talk about baptism. The word baptism comes from the Greek word baptizo which means immerse or submerge or to make fully wet. Kung may ko tag-bautismo makikisunan, Paglubog din na sa tubig. Karon hugaw kay mo. Hugaw kay mo unya. Kay tungod gawa may tubig ah. Sprihan lang nato na aron mawala imong hugaw. No man dili. Kung hugaw imong lawas, tibuok lawas imong bason. Mao na kung kita makigsunan, mao na baptism is essential to us. Baptism is essential sa Christian makigsunan because we are filthy. Mga mahugaw kita, And the water symbolize. Ang water makaigsunan, kay tungol universal solvent man siya, maoy makapahinlo sa tuwang hugaw ng mga sala. This motion of submerging oneself in water, then rising back out, symbolize the death and burial of Jesus Christ. Okay? Sa paghulog makaigsunan, sa paglubong sa imuwa, sa, ba sa bautismo maglubong sa imuha, mura na siya ob, mura na siya gasimbolo sa kamatayon o sa pagabuhi ni Jesus Christ. Kung 90s kids mo or millennial mo nakadungog, nakakuan mo sa salida nga replace it, believe it or not. Sa salida makigsunan, na o sa kasegment dito didto nga natingala sila sa lapida na ikaduhan na matay ang tao. Tingala sila ikaduhan na matay ang tao. Pag interview sa mga pamilya makigsunan, pagpanguntanan nila, anong ikaduhan man siya na matay? ang gitubag sa pamilya. Ang iyahang permiro na kamatayon dili. Namatay siya, namatay kung dili. Namatay iyahang daan nga kaugalingon. Which means, ang baptism day makikisunan, mura po day naog kamatayon. Kaya mamatay imuhang, ba, imuhang daan nga kaugalingon. Mamatay imuhang kinaiya nga buluyagon. Mamatay imuhang kinaiya nga makasasala. But at the same time, It is just like mura pug na anak og bago. When Nicodemus said to Jesus Christ, "What shall I do to enter the kingdom of kingdom of God?" Jesus Christ replied, "You must be born again." Ang bautismo makigsunan paglubog si Moa symbolizes the death, but pagbago si Moa makigsunan Paghawas sa imuha, ga simbolo nga ikaw bago nga tawo. You are renewed. In Christ. When Christians are baptized, we are publicly declaring our faith and obedience to God. We are openly declaring our newfound commitment to following Jesus. We are basically saying, I know I am a sinner. I need of a Savior, and I choose to be a follower of Christ today. Acts 2, verse 38. And Peter said, Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ. When ang pagbautismo di makikisunan, dili din ni dapat ikaulaw, kanang muhang usay mo. Kanang dili din pwede na muingon ka mo, mu dool ka kapasulyar si Pastor bautismo mo iko pero sikreto lang. Dili din na yung anak kaigsunan. Ang bautismo dahi it is a public. Public ko din nga makita sa kadaghanan nga ikaw na bautismoan. Because gi yeah, ang bautismo makigsuunan is to say o oh, pagpakita nga you have your full obedience you are openly declaring our new or new found commitment to following Jesus Christ ang pagbautismo day makigsuunan para ipakita nga ikaw andam mo dawat kang Ginoong Hesus ang bautismo makigsuunan dili sikreto ang bautismo dili sekreto kung dili ang bautismo dapat nato kani publicly declaring o dapat nimo ipakita dili sekreto dapat nimo ipakita nga you have found your new commitment in Jesus Christ lastly sa Acts 35 verse 38 last story makigsunan. when Philip sometimes when Philip opened his mouth and beginning With the scripture, he told him the good news about Jesus Christ. Samtang nagbiyahe si Philip, kauban ang Yunoko. And they were going along the road, and they came to some water, and the Yunok said, "See, here is water." Tanawa Philip, na water. Samtang sila nagbiyahe, nag Bible study si Philip. Sa pag Bible study ni Philip, magkaisunan gisulayan ni Philip the good news of salvation, the good news of Jesus Christ that only Jesus Christ can save you. Sa pag-Bible study ni Philip, mga kaigsunan, ang yunuko, nadala. Nadala ang yunuko. Sa pagkadala sa yunuko, mga kaigsunan, kitungo, dadala man siya sa pag-Bible study ni Philip. Nagian, na nakaagi sila o tubig nga lalong-lalong. Pag-agi nila, mga kaigsunan. Pag-agi, pagkakita sa yunuko. Philip, na ay tubig. Botis ay ako. Wala na ang yunok ko makikisunan, wala nagduha-duha. Wala nagduha-duha ang yunok ko. In context, ang yunok makikisunan gikan sa Ethiopia. Dili layo, layo ni siya sa Israel, distance distance ni Gamay. Pagkita nila na Philip first time niya nadunggan ang maayong balita ni Kristo. First time niya nadunggan makikisunan. And then when he received it, when he received the genuine tinunood na pagdawat sa kaluwasan makigsunan. He said to Philip, Philip, there is water. Baptize me. Bautismuhi ako, Philip. Bautismuhi ako pagkakita niya sa tubig makigsunan. Now, what are you waiting for? Unsa pa man ang ato ang gihulat. Ang yun ko makigsunan, wala na siya nagsult, wala, siya na pagreceive niya sa pagbible study, pagreceive niya sa maayong balita. Wala na sa niingon, wala niingon ka Philip, ay tayo sa, Philip, ha? Ah, sa, ah, tayo sa Philip manangid sa ko sa akong asawa, ay sa Philip manangid sa ko sa akong mga amigo no magkaisunan. Pagdawat niya sa maong kaluwasan, pagdawat niya sa good news of salvation, pagkakita niya sa tubig. Pagkakita niya sa tubig magkaisunan. He said to Philip, Philip, baptize me. Bautismoy mo ako. Now is the time for repentance. Wala na ilang panahon makikisunan. Now is the time for repentance. Now is the time for repentance makikisunan. And lastly, medyo corny siya gamay. What are you waiting for? Kung sa man ninyo hanggi hulat, nga pagdawat, sa balaang kasulatan. Pagdawat sa good news of salvation. What are you waiting for? God bless mga kagsunan, and may gabi isa tong tanan. Sa ito ta magtapos mga kagsunan? magtindog ta sa pagampo. Magampo ta. Dalaygog silimbaho na mong Diyos, amahan na mo sa langit. Ginoo, salamat kaayo salamat kayo nga naay bautismo nga giandam nimo sa moa but pa sabutan na Ginoo amo ang mahugaw nga sala among mahugaw nga sala aro aro mahugaw na sala Ginoo pwede pa ni malimpihan Ginoo ihatag sa moa ang tinuod tinuod anay nga madawat na mo ang madawat na mo ang kaluwasan na imo ang gihatag sa moa Ginoo nagpasalamat kami kay naay tubig. naay tubig nga anamong imnon, nga mao ang tubig sa kaluwasan Ginoo, tabangi kami. Nga kanunay kami mudawat, kanunay kami magmadasigon, nga dili kami ohawon, dili kami magpangita sa kalipay sa kalibutan, kung dili imuang tubig lang ang amuang giatangan, emong tubig lang ang among pag-iimnon, ugi mong ang tubig lang nga mo'y makapahinlo sa mong mahugaw nga lawas. Mahugaw nga si kasing-kasing. Mahugaw nga ahuna. Dagang salamat sa tanan. Pasailu sa mong kalapasan og sala. Sa ngala na Isos, ng among bugtong o personal nga mangluluwas. Amen. Amen. Salamat kayo, Pastor Miss Smith, sa pagpahibalo sa mua sa mga benepisyo sa tubig sa ato ang kinabuhi. Yes, Sister, daghan ay kayo benepisyo ng pag-inom na tuog tubig. To cite a few from the message, nag-help niya ay digestion and regulate sa atong body temperature so let us all stay hydrated mga kahigalaan and aside sa pag-inom sa tubig no we are reminded that submerging or im immersing into water that we call as baptism is a sign of accepting Jesus wholeheartedly in our lives and it is done to cleanse us of our sins so we proceed na tadayon sa ato ang quiz no sa walay paglangan-langan sa ato ang mga live audience pwede mo mo join through joining us in our FB Live na sa Davao Central SDA Church of Davao Mission sa Facebook. Okay, so mag-start na ta, Sister Hannah. Okay, mag-start na sa ta tatong quiz karong kagabi on. Let's start with our first question. What is the most powerful element of God's creation? Again, what is the most powerful element of God's creation? Ay, by the way, mga kaigsuunan, de ay ang one to five questions. Questions si siya sa sermon kagahapon. Kaya wala man tayo quiz kagahapon. So, unta, na pa ninyo ang sermon kagahapon, no? Ang first question, what is the most powerful element of God's creation? Giwali ni siya ni Uh, Brother Prince says, So, naanay naka-answer? Congratulations, Brother Sue Ed Casinillo. The right answer is the brain, the human brain. Okay, number two. What is the, what uh, as what is mentioned by the speaker, give one tip on how to take care of your brain. Again, as what is mentioned by the speaker, give one tip on how to take care of your brain. Naana naka Sister Hana? Okay, congratulations, Sister Alia Marie Imoy. The correct answer is prayer and reading the Bible. Congratulations, Sister. Number three, Pre-advent judgment will happen before the second coming of Jesus. True or false? Again, true or false, mga kaigalaan? Pre-advent judgment will happen before the second coming of Jesus. True or false? Okay, congratulations, Brother Jesse Narciso. The correct answer is true. Okay, next question sister. Number four, Sentence will be executed when Christ comes again. True or false gapon mga kaygalan. Sentence will be executed when Christ comes again. True or false. Number. Okay, nanay naka-answer si brother Wilfredo Gituayan. The correct answer is true. Number five, what is the title of our topic on the nine night? What is the What is the title of our topic on the ninth night? Ang title sa tong topic gabi mga kaigsunan. Naapa ba'y nakahinumdom? Unsa man na ato ang title sa ato ang topic kagabiin nagiwali ni brother prince aliarse Naano ko'y nakita ang answer no? pero murag kulang siya murag taas-taas itong -taas title kagabiin Keep on trying, mga kaigsunan. Wala pa gid ko nakita ang exact good. Okay. Congratulations, Brother Sued Casinillo. The correct answer is the brain power. Your choice, your destiny. I'm sorry, pero ang naka-answer di ay kay si Sister Reina Antonio. Kulang da itong kay Brother Sued kasi ninyo ang gibutang rada diri kay The Brain. But our title kagabi na is The Brain Power. So the correct answer is nakakuha is si Sister Reina Antonio. And now, mag-proceed na ta sa mga questions karoon nga kagabion. What do you call the universal solvent? Again, what do you call... The universal solvent. Okay, congratulations, Brother Jesse Narciso. The correct answer is water. Water is our universal solvent. Okay, number seven give one benefit of drinking. There are six, mga kahigalaan, but isa lang ang among ginapangayo. Give at least one benefit of drinking water. One, two, three, na ay seven uh, na na-discuss ganina, mga kahigalaan. Okay, congratulations, Brother Erwin Cabrera. Na atay, seven ka. Answers Pede forms saliva and mucus, deliver oxygen, lubricates the joint, regulates body temperature, flushes body waste and digestion. Okay, so question number eight. It means to immerse, submerge, or to make fully wet. What is the word? It means to immerse. Submerge or to make fully wet. What is it? Okay, congratulations, Brother Jeb Laig. The correct answer is baptism. Number nine, what is the Greek word for baptism? What is the Greek word for baptism? Okay, uh, congratulations to Brother Wilfredo Gituayan. Baptizo. Bap Last. Ba uh. Last, what is the title of our sermon for tonight? Again, what is the title of our sermon tonight? Okay, mag-type na tayo mga What is the title of our sermon for tonight? Okay, congratulations. Sister Neil Grace Baer Salubre. The correct answer is, what are you doing? The benefits of water. Daghang salamat sa hang makanunayong pagsuporta sa ato ang programa mga kaisunan. Daghang salamat po sa ato ang church pastor, kam Pastor Arnolfo Alyarset, together with his wife, Ma'am Charite Alyarse, the elders of the church and everyone that makes up Davao Central SDH Church. Amo po ang ginapasalamatan ng atong youth director sa Davao Mission, si Pastor Magsiko and the whole of Davao Mission and South Philippine Union Conference. Sa so ato ang media team, the VOYE team, food committee, prayer warriors, participants, and of course to you, ato ang live viewers and live audience. Uh, daghang kayong salamat sa pagsuporta nga hantud karon nagatanaw ra gihapon mo. And above all, we thank and praise the Lord for his love, grace and mercy for uh, that carried us through no sa 10 nights sa to Voice of Youth Expand. And now ato anang i-announce ang ato ang winners sa atoang ang quiz for tonight. So congratulations sa atoang top 1 with 6 points. Brother Jesse Narciso, makuha ni mo ang ato ang Desire of Ages na book. And sa ato ang top 2, si Sister Neil Grace Salubre. Which is, napo siya ay 2 points, pero mas nakauna man si Brother Jesse Narciso nga maka 6 points. So, mao siya ang mo ang top 1. So, si Sister Neil Grace Salubre, makakuha siya og I Love You na book. And then, our top 3 is si Brother Erwin Cabrera na naasay four points. Congratulations, brother. Makuha ni mo ang ato ang messages to the young people. And then si brother Wilfredo Gituayan naapod apod ay four points. And ang iya makuha is counsels on diets and food. And then sa ato ang top five is si brother RJ Labaho. She is makuha niya ang counsels on stewardship. And our top six to ten is si Brother Ray Salido, si Sister Alia Imoy, si Brother Jeb Laig, si Sister Shaira Henterola, o si Brother Sally Ismal. Ang ato ang top 6 to 10, makadawat o steps to Christ. And to claim your prize, mga kaigsuunan, pwede ko ninyo i-approach or si Sister Shaira Ismal sa baba para makuha ang inyuhang book. And Dili sa tamang tamanghawa mga kaigsuunan kay after niini ini maghatag si Pastor James Lilantaya sa iyahang message. Magpabilin ta mga kahiglaan. sa Germany in 2018 ug nakaadto ko sa Rome sa Roma Ug dito, naaragya pong gipreserve ang gitawag nga Great Stadium. ug mauto nga lugar, nga gipakaon og mga liyon ug mga tigre ang mga tao nga musupak silang government. ug ang mga tao nga nakalayas, niabot sila ining lugar nga gitawag makigsunan o place of refuge for the persecuted. Kung may naari ito, Pastor? This is the asylum. Taguanan ni siya sa mga gipang pangita sa Roman government. Tanawa yung porma. Wow! It is bukid nga uh, batu bato magkaisunan, ilang ipang pukpuk, ilang ipang bangagan, o diris ni Tago. O ang tamo, kanina bukid, naan ni say floor, first floor, second floor, hangtod 14th floor. Kung ikaw, naa dito niya, mahadlo kag height, this place is not for you. Kung naa ka mahadlo ka, og kangit again, this place is not for you. Pagkaluoy sa mga tao. Ug unsa may naa dito sa sulod, pastor? Atong tanaw maglisunan. A network of underground cities. Aduna ba diay siyudad dito? Magbuslot sila, that connect all the location underground. Enton sa pagyon, Mao ni tanaw magisunan, naay mga bangag-bangag. And approximately 8,000 people live on this mountain. Dako kay ng mountain, di pang buslutan pa maging sila. They have all their supplies and they live here for six to eight months, mga isuon. Paganindo tanawon. Pero the most amazing point of this cave na diin sila nagatago is this picture. Look at this picture. Naade sila'y baptistry. Ngang ilahang mga tao nga ilang bautismuhan in this very place. Look at that. Are you not happy to see? Ako sa pagtanaw na ako ni magigsunan, I'm so happy. That during the first century, though they are persecuted, pero kaning mga tawahanan, nagtago ni nga bukid, nga nahimog syudad nga dagang mga tao, pero wa nila kalimti nga, aduna po diay ay bautismuhanan. And you can see that. Malipay na ko. Bisag luto sila, Apa nangita ang isilang panahon nga ilang dawaton sa si Ginesus, isip ilang personal na manuluwas pinagi sa santos nga bautismo. Mga isunan mo, sa, mo, mo sa Ephesus. Ephesus is one of the places nga nahimog part sa missionary journey ni Paul. Atong tanaw sa Ephesus. And let us look closely at what is the picture of Ephesus, magisunan. isunan. Ma ni ang this is being preserved until today. Kanyang mga building. Unya, kung ato ka sa likod nini, imong e makita kaning announcement. Gipreserve ni until today nga baptister for the adult. Sa mga dili gagmayng bata, kanibetang makasabot na. And this happened in the 6th and 7th century, mga kaisunan. And this is being done after Christ. Grabe. Sa ato pa, not only in Turkey, nga gipangluto mga tao, bisan pagani in Ephesus in the early Christian, they are living o nagpractice sila sa bautismo yun nga immersion. O bautismo nga igalubong. Tanawa, this is the baptist, baptistry of Ephesus. Pag ganin doon, file sila mga bato, butangan nila tubig, o dito himuon nila ang pagbautismo sa tanan ng mutuo kang ginisos isip ilang personal nga maniluwas. At tutas sa Philippi, This is again part of the missionary journey of Paul. In the early Christian church, magaisunan na apude sila mga bautismuhanan. Dili bautismo sa pisik-pisik sa ulo, dili bautismo sa pagdihog sa ulo, apan ilang bautismo in the early church, klaruhan tamo mo that it is done done by immersion. Nga igalubong gyud ka diha sa tubig. At ito tamang sa St. John of Lateran. St. John of Lateran is the second holiest cathedral of the Roman Catholic Church. Second to St. Peter Cathedral in Rome. So, the second holiest church uh, believed by the, by, by, by the Catholic Church. Unya, ang saluyo ni ini, imong makita ang octagon-shaped building nga naadid ang baptistry. Wow! Even in the Roman Empire, magigisunan, na sila baptistry in Rome. In other words, In the first century, magigisunan 600 to 700 years, 700 years after Christ, this church is experiencing or holding baptism by immersion. klaro mo, kung ikaw na minokar, and you belong to this church, you practiced immersion before in the first century or 600 to 700 years after Christ. And This is done by the Catholic Church, baptistry in Rome. At to ta, leaning Tower of Pisa. Dili pizza, magiging sunan. Of Pisa. ug sa likod ni ini, na ay Bell Tower. Huwag ang Bell Tower, magiging sunan, na diri ang Bautis Muhanan. Wow, paganito. Let's go to, kanina guhira ka Russia. Na si St. Vladimir Cathedral. Mauni ang mga Russian and even Ukrainian are doing also baptism by immersion. This is the baptism of Rosen King, Vladimir the Great. As a baptism, one by immersion. It's not by pouring. It's not by sprinkling, but by immersion. And I want to tell you that throughout the centuries, baptism by immersion has always been the public testimony of an inner commitment to Christ by believers. So, ang tamo mga nga ang pagbautismo di dili sa sa Dihi dili sa pagpisik-pisik sa ulo sa bata. Apan ang tinuod nga bautismo nga gi-practice sa early Christians even sa panahon ni ma maugyod ang pagbautismo sa immersion. O ilubong ka magaysunan diha sa tubig. I want to tell you that baptism is a symbol of our loyalty, commitment, and allegiance to Jesus Christ. Ang batang gamay, na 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 siya ay loyalty? Tubag na daw ko ninyo. Ang gagmay bata, na na ba na siya commitment? Ang gagmayang bata, na ba siya allegiance kung kisay piliw niya? Na ba siya allegiance to Jesus Christ? No. They don't have loyalty, they don't have commitment, and they don't have allegiance to Jesus Christ. Apan ang bautismo sunan, loyalty sa gino. Atong pakigsaad sa gino. Huwag ang atong allegiance kang gino ng Jesus. What else? In Matthew 28, 19, and 20, I want to tell you that this sa simbol. Manlakaw niya, bautismo eh. Magkaisura ninyo Himua mga tinunan. Sa ato pa, himua sila tinunan, ba'y sa gyun, Manlakaw na magkaisura, ato bisitahan. Ato pag yung ato pag silang i-disciple sa tibok nasod, unya, bautismo eh sila sa ngalan samahan sa anak o sa Diyos Espiritu Santo. O sa bagayon, sila sa mga butang nga akong gisugo kaninyo ingon ni Ginesos. And lo, ang pagigsaan niya, ako magiguban kaninyo sa tanang panahon, bisan pa sa katapusan sa panahon. Amen. Ako mismo, nalipay gigu ko ano ni magigsunan. Nga gisugo dahi ko sa gino. Gisugo dahi ka sa gino. Sa pagwali sa maing balita. Very touching story nagkanalain ng touching stories at ang Voice of Youth Expand. Kung inyo nakita, nagviral viral ni karon sa, sa Facebook, ang talakugon nga church, grabe. Bisa nang naglunok, bisa nagbaha, grabe mag-exonan. ta tamo, gahapon ni Adtong atong youth director sa ACSD, ikantahan siya, how do you do? Pastor Hinibago, how do you do? Ang mga bata in town, dito sa third floor, kaya dito gihimo nila ang ilahang voice of youth, walay makababag. Kaya naman, gisugo sila ni Ginesos. Nga pang lakaw ka mo, taliwala sa bagyo, bagyo agaton, taliwala sa dekang mga hunas. dagang problema. Pero ang mga bata noon, wag yun na lisang, niingon sila, Pastor, nagbisag nagbaha diri, bisag naglunop diri, Pastor, walay makababag na mo. Kaya ginoon ni nga pang lakaw ka o gitudlo kaning maayong balita. I want to tell you, that baptism is mentioned more than 80 times in the New Testament. Kung may significance na magiging For me, I say, it is very important. Because it is mentioned 80 times in the New Testament. When we are baptized, we declare our allegiance to God. When we are baptized, we take a public stand. And then we show whose side we are on. Ang gagmang bata, hindi sila nini. Wala sila allegiance. They cannot stand in the public. To, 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 let the public know that you accept Jesus as your personal Savior. And they cannot also show kung asa sila nga side nga mo, mo, pabor. Pastor, the question is, how many methods of baptism are there? Na gagmang bata. Gagmang bata, ilahan ng bautismuhan. Bisagwa pa yung mga buot. Kung po, pastor, na ba po immersion by pouring. Ang ulo sa bata, yaban magaysunan og tubig nga holy water. Kung naa magaysunan sprinkling. Gani ang katawanan kayo, nabasa po nako, na ako, nga naa po diay baptism dito sa snow. Ang papa nga pastor yang anak isa nga Nak, I baptize you in the name of the Father and the Son of the Holy Spirit in the snow. Kaya ka no, snow water na magyapon, either liquid or solid, basta gibotis mo hanta ka. Napo ni baptism in snow, mga kaysunan. But I want to tell you in the Bible, we have one Lord, one faith, and one baptism. We have one Lord, and that is the Lord Jesus. We have one faith, and that is Christian faith. And this is one baptism. Ngatong duwatong si Ginisos, isip atong personal man luwas. sunan, let's study today. Sa unsang nga paagin nga si Ginisos na bautismuhan? Kasi siya man natong himplo, Paminaw gid mo og tarong. Pag-ampo si Ginoo, nga karong Ginoo, pasabdami ni ining mensahe. Nga tanaw na mo unsa gid matuod ay nga bautismo daghan ilinibo na katanaw karon kay live ta whole philippines bisag luson besay sa mindanao nga nakatanaw kani i'm sure that you'll be blessed by the sermon of god Ephesians 4:5 one lord one faith and one baptism pastor how was jesus baptized na on sa man, pastor, na bautisman mo si recorded in the New Testament. Sa unsang sa nga paagi nga na Let's, let's read Mark 1.9. It came to pass, in those days, that Jesus came from Nazareth, of Galilee, and was baptized by John in the Jordan. Yung gagaw, nga si John magagisunan. And, now John also was baptizing in Aeon, near Salem, because there was, or there was much water there. And they came and were baptized. Nga naman, nga na yung bautismo man si Juan Magkaisunan, dyan ni Baptist, did to sa River Jordan, and even in Aeon, near Salim, e ikan tungod kay Daghag Tubig. big. Ang bautismo di ay nanginahang ng dagdaghang tubig. Si Gini Jesus, gibautismo ang magkagisunan sa daghang tubig. Tanawa. This is the Jordan River where Jesus was baptized. Nabautismo ang si Gini Jesus. Jesus came up immediately from the water. Kung man nga si Gini Jesus, in Biblia, o si Gini Jesus, sa kalit, ni Hawas, gikan sa tubig. O tanawa. Ang langit na abri alang kaniya. O iyang nakita ang Espiritu sa Diyos, nagakanaog sama sa salampati nga naghatag kaniya og kahayag. Maging sunan, mo. Si Ginisus, nabotismuhan sa Jordan River, kadaghan og tubig. Ang pagbotismo rin ni Ginisus, sa iyang igagaw si by immersion. Gilubong siya, o nanginanglan og daghang tubig. Kumus man ang iyong pagbabotismo? Nabotismuhan ba kasama sa pagbotismo ni Ginisus, nga ilubong ka sa tubig? tubaga daw mga kaisunan na pangutana. Nabotismuhan ba ka nga piskan-piskan na imong ulo? Nabotismuhan ba ka nga yab-an na imong ulo? Nabotismuhan ba ka sa snow? Sultihan ang taka kung mauna wala ka nagsunod sa ihimplo ni Ginesos. Kaya siya nabotismuhan did tugyod sa laom nga tubig. Nga gilubong siya sa igagaw nga si Juan. And suddenly, a voice came from heaven saying, This is my beloved son in whom I am well pleased. So, tiyan mo mga kaigsunan, kung inyong dawato si Ginisus sa Santos Gabotismo, you can just imagine that the Lord will also say, This is my son. This is my daughter that I love so much. Are you not happy with that? I'm sure you will be happy. Ang ginoo sa langit, o maanghil, nagatanaw ka nato. Sa panahon nga mo disiderta, sa pagdawat kaniya sa Santos Gabotismo, God will also say, These are my sons and daughters in whom I am so happy. Pag ni Ginisos mag-aisunan, nakita ang Spiritus sa Diyos descending to Him like a dove sa sasalampati. So, mo, sa pagbabutismo po ninyo, if you decide to accept Jesus as your personal Savior sa pinagis pagbautismo, mukunsad po ang balaan ng Espiritu alang ka ninyo. Believers down through the centuries have experienced the joy of making a full commitment to Christ. Pinagi sa babudismo. Malipayon kumagayononan. I was baptized at the age of 11. Ponoun sa kung bautismo sa panabo. Panabo ng dagat. Nalipayigig ko. Nagidawat na ko signisos isipakong personal nga maniluas. Mwatutag sugila nun in the New Testament. nga naay yunok makaigsunan ito mga nga tao nga tresurero sa ilahang na silang nasod nagiguban siya kang Philip magigsunan tanawang acts chapter 8 36 to 30 Tanawang ang ilahang conversation ingon ang yunok kang Philip see here is water what hinders me from being baptized na ay tubig unsa pa imong nako sa pagbabautismo magigsunan ningon si Philip If you believe with all your heart, you may. Kung ituo ka ni Ginesus, nga siya na pagkamatay ka nimo, siya naghatag sa kaluwasan, magpabotismo ka. Unsa ingon magkaisunan ni ni He said, I believe that Jesus Christ is the Son of God. Ano ito ba He commanded the chariot to stand still. Ang iyong kabayo, gipahunong, gipatindog. Ug siya, ug si Philip, ni sa tubig, and he baptized him. Look at that. Pastor, sa unsang klase na bautismoan si Ginesos, it is by immersion. Kaning yunok, Pastor, that is recorded in Acts chapter 8, asa man nagpabautismo? Gipiskan-piskan ba yung ulo? Giyab-an ba yung ulo? O bautismoan siya, uban ni Philip, dito gyod sa tubig na gilubong siya mga iso. Unsa man, pastor ang kamaturan sa bautismo. I want to tell you that the Ethiopian accepted Christ and His teaching. His baptism indicated he was taking a public stand. Walay ko kaulaw. Ningo siya nga, di ko mahadlo ko sa isulti sa akong asawa. Di ko mahadlo ko sa isulti sa akong gobyerno. Kumudawat ko ni Ginesos. <coughs> the Ethiopian and the Philip went into the water and the Ethiopian was fully immersed. Gilubung ang tibok niyang lawas diya sa santos ng bautismo. Exxon, the word baptism, Pastor, isa-isa. Unsa man ay ng word nga baptism, Pastor. What does it mean? The Greek word is baptizo means to dip ilubong ka or immerse magingsunan kan immerse ka that is to plant at the water this is being described sa usa nga na siya white cloth and then nagdye siya to make it black iyahang ihulong ang white cloth and then paghuman magingsunan dili na white masagulan na siya black and this is what baptism is all about i immerse ka ilubong ka dito sa tubig. Pastor, kano sa mga nagsugod ni? Nga na na may pouring, nga na may sprinkling sa ulo sa gagmayang bata. And this is my answer. It was not until the Council of Rabena in AD 1311 that sprinkling and pouring were officially accepted as equally valid as immersion in the rite of baptism. Nga naman, Pastor. Nga nang giusap man la. That they practice, sa gisulat ng mga na, practice pa sila pa sa immersion. Pero ngayon naman yan, AD 1311, giusab man nila because they believe of that original sin. Nga kitang tanan makasasala, gikan pa kang nalagang ang iba, huwag ang mga bata nga nahimugso, makasasala sila. O kung mamatay ang bata, nga huwag pa na kanang bata hukman sa silot. Busa, Pastor. Mga bata ang gagmay, gibautismuhan sila. Pinaagi sa sprinkling, kaya di pa man sila pwede nga ihulom nimo. Sa so, ato pa, nag sila in 1813-11, nga ang bata, bautismuhan lang di ay, pinaagi sa pagpisipisik, pinaagi sa pagyabu, ug tubig sa ulo, ka water, ug ang bata, mabautismuhan na. Because of the sin, magkaisunan, the sin, original sin, nga ta, bata, bisag mamatay, kundi siya mabautismuhan, hukman sa silot. I want to tell you, nga nakalimot sila, nga naatay Dios sa langit nga andam mo pasaylo sa tanang natong sala. I know that we are all sinners. Kitang tanan makasasala. Pero ganig mo, balik ka ka ginesos. ta ka niya. Mga ikapasayloan siya andam mo pasaylo. And we will not be condemned to die. Sin, original sin, nga mga bata mahukman sa silot kundi mabotismuan. Di rin nagsugod ang ilang argument. But I want to tell you, daghan sila ang pagtulunan nga dili sakto sama ng pagsimba sa adlaw ng adlaw nga Domingo. It is not in the Bible nga magsimba ka, mato ka simbahan sa adlaw ng Domingo. Di ka kabasa sa balang kasulatan. It is a wrong practice by this church. Sa gisulti ako kot may aging gabi eh, nga immortality of the soul. Na practice sila, may sila nga, okay, nakadungog ko about immortality of the soul. Na inagwali, okay, ang tanan nga mga matay, nga mga mayo, mudiritsyo sa langit. Ang mga dautan, sa impirno. Unya, sa tunga-tunga, gani, ang ilang sala, ibutang sala sa purgatorio. Kay purgaon sa sila, usas sila makatug langit. Makaisunan kong argument, sundan ako. Bain nga, for example, if my friend die, no? Hingan lang yung yung, yung, yung pangalan o uh, si Johnny, yung alan, namatay, nga maayo. So, nana sa langit. Iyan ang Biblia, mas magbalik si Gino, bangono niya ang tanan nga ng matay ng mga maayo. Kinsa ba may si Gino kung ang mga matay ng maayo to na sa langit? Pamina de mo na yan argument. Kinsa pa may pabangunon sa tabahin nyo ng gano'n? Jani? May gano'n, you know, morag-morag-morag- morag, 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 morag na mali na imong gisangpit, morag-morag-dili na ako. Lahin na nga Jani siguro, na naman ko dito sa langit, maayo man ko. Can you reconcile that? Kainahan ka nga ang nangamatay ng maayong ato ng langit? Pagbalik sa Gino, pabanhawin ang nangamatay ng mga maayo. Kinsa pa pabanhawin kung nasa langit mag-egsunan? Again, that's wrong concept. And this one, baptism, gigya sa mga batang gagmay, mali po niya pagtulunan. It is not practice in the Bible. I want to tell you, daghag mga pagtulunan, nga gipractice ni ning dakong iglesia magigisunan, nga wala sa bala niya kasulatan. ug daghan, not only millions but billions of people, ilang nadala ni ini. So take note kung ikaw naminaw karon. Magigisunan, what is the meaning of Bible baptism, Pastor? Romans 6, 3 and 4. Or do you not know that as many for us as we're baptized into Christ Jesus, were baptized into his death? Therefore, we were buried with him through baptism into death. Just that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in the newness of life. In other words, once we are baptized, sa death Burial and resurrection of Jesus. This is the rite of baptism. I want to tell you that baptism is dying to old sinful way of life, burying our sins in the watery grave, and rising up again out of the water to walk a new life. And we should be happy. To see our brethren baptized and also accepting Christ as their personal Savior. I want to tell you that baptism doesn't mean that you are perfect. Si ako si Pastor It means you are committed. Baptism is not the end of Christian life, it is the beginning. And baptism gives a new sense of freedom. It is the freedom to commit sin, but freedom, magigsunan, magigsunan, kagawasan, nga makaangkun ka, sa ng nga malipayon, kay ikaw ni dawat, ni Pastor, baptism gives us a new spiritual power in our lives as well. What will happen when we are baptized? When we are baptized, according to Acts 2.38, magigsunan, then Peter said to them, Repent! And let every one of you be baptized in the name of the Father for the remission of sin. Sa pa, tanggalon ang atong mga sala. limpiuhan ta sa atong mga sala. What will happen when I am baptized Pastor lantaya? The Spirit is given unto us. O, we'll Biblia. Then Peter said to them, Repent and let every one of you be baptized in the name of, the, of Jesus for the remission of sins. And you shall receive the gift of the Holy Spirit. What will happen? Pastor, kung if I am baptized, we are adopted into God's family. You know, when God calls you to baptism and you are cleansed, He promises you the gift of the Spirit to empower your life. Atong tanawang ang kahimta magisunan in in their time. Then those who gladly receive, Asa mo pastor, kung man ko mabotis asa mo ko magpasa pastor. Tanaw ng Biblia. Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3,000 souls were added to them. When you are baptized, do you join a church? Asa mo ko padulong, Pastor. na Biblia. Acts 2 And they continued servicefully in the apostles' doctrine and fellowship, in breaking of their bread and in prayers, and the Lord added the to, to the church daily those who were being saved. Magigisunan, kung ka na sa imong person na maluluwas, you are being saved. Kung ka sa santos ng bautismo, naluwas ka na. Asa de iad magigisunan dito sa iglesia. Tanawa, for by one spirit we were all baptized into one body. Whether Jews or Greeks, whether slaves or free, and have all been made to drink into one spirit. Now you are the body of Christ and members individually, and God has appointed these in the church. If you are baptized, you will be added to the church. I want to tell you that the Seventh-day Adventist Church throughout the world has more than 20 million membership. Kung ikaw mudawat ni Ginisos sa Santos ng Bautismo, maapili ikaw sa pag-ihap niya ng more than 20 million all over the globe. Paganindot, pamalandungon ko, ikaw ni Ginesos. Pastor, mga utana ko, nabotismohan naman ko, Pastor. Pero atong panahon na, Pastor, pa ko kasabot. Kana bang lahi ang mapagtulong ng Pastor? Karoon niya nakadungog ko sa inyong mga wali-wali sa mga batanon, napukaw ko, Pastor, o nakibalo ko nga, ang kamatuuran din na adri. Pwede ba ko magparibaptize? baptize And so on, this is my answer. An individual may desire to be rebaptized if they are committed Christians who have discovered the truth, na discover si kamaturan of God's word, and desire to be part of His commandment-keeping people. Isoon, on, baptize ka. Kung dili magaling ka, huwag ka kasabot sa una, kung dili ka nasakop, nining iglesia, lahing iglesia yung gisakupan, nun niya, na ka, pero huwag ka kasabot sa iyong pagtulunan, huwag karong yung nadawat ni mo ang kamaturan, Iso You discover the truth of God's word and decide to be part of the commandment keep, keep keeping people, you will be baptized. You know? Unsa ka How important is baptism? Most assuredly, I say to you, unless one is born of water and the spirit, he cannot enter the kingdom of God. Magkaisuan kung tanawin mo sakit-sakit na yung pagkasulti. Sa pa, kung di ka magpabotis mo magkaisuan, kilado ka. Kinanglanday, magpakatao ta sa tubig o sa espiritu. Gituan na to, pero di dawat sa santos kabotis mo magkaisuan. It is in the opposite way around. ina ang Biblia. He who believes and is baptized will be saved. Klaro yan. Siya nagkatuo, huwag magpabotismo, makabaton sa kaluwasan. Do you want to have salvation? Naga kanako ka na ako karon. Kamo mga batao ning nagtambong sa Voice of beauty Expand. Sa nagarlain ning mga iglesia all over Mindanao today. Ingon na Biblia, siya nga nagatuo ug magpabautismo, siya makabaton sa kaluwasan. Kumusta ka so? na Naistorya mi ni Pastor Eugene Dela Peña today. Gan iya kusog nga dagan. Ikong e amang ah, ka, magbautismo ko. Kadiri sa NCMC matutpani yan. Nasale 100 ka voice of youth teams in the NCMC, and I said, Praise the Lord. Genoa, nagingo siya karon. mga alasing ko mida na historia mi kami tuloy na Pastor Hesbon Boskato. Nagingo siya nga, Praise the Lord today. Nagbautismo Bautismo ka districto. Distrito. ng pastors daily ordain, non-ordain mga pastors. Uh, non pastors. Nagbautismo mui sa duha ka districto. 404 today. and i said praise the lord Grabe. natandog ko pangayigsunan nga karong adlaw adlaw ka distrito na kay sila o 404 ka mga bata nang lumakigsunan are you happy with that i'm so happy with that ang biblia kinsa ang nagatuong mapabautismo magabaton sa kalawasan. kumusta ka man naghigistorya ako kanimo nga gigdi ayaw na paglangan-langan. Nagapaminaw ka karon, bisag asa ka, bisag wa kay nailhan ng mga dentista, unya nakatanaw ka ni ini karon, kung tuhuan mo si Ginesus, o gusto ka mo musunod sa iyang pagbulutan, dawata siya, isipin mong personal na maniluwas. Karon na ang adlaw sa kaluwasan. Dili ugma, karon igsuon. Nalipay ko na sa Tibok Mindanao, Aduna himo unato nga bautismo ugma. We will have that mass baptism all over Mindanao. Wali sa Zamboanga Peninsula Mission. Wali sa Western we Mindanao Conference. Wali sa North Central Mindanao Conference. Wali sa Northeastern Mindanao Mission. Wali sa Northern Davao Mission. Wali sa Davao Mission. Wali sa Southern Mindanao Mission. Wali sa Central Mindanao Mission. Ugma mahiusa kita alauna una sa hapon. Atong makita sa ato Facebook makita nato diri na sa Hope Channel sa South Philippines o makita nato sa tuang Zoom ang bautismo all over Mindanao. Tanawan ninyo ugma. Kay malipay usab magtanaw ka nining mga batan-on nga makigsunan nga ni Jesus tungod kay nagtuo sila nga sila ni tuo ug mapabautismo makabaton, makabaton sila ang kaluwasan. Adto ka ni Sugilanon, nahitabo kani si Pulan. Ang lalaki nga naka-blue, ginganlan og si Peter. Iyang asawa ka nang naasa iyang right side o iyang anak. Ang nagunit niya iyan ang mama. O ka na naka-black o dress, iyang ugangan ng babae. Ang mama ni Peter, nagproblema kaysa, Peter, kay kasi Peter, grabe yun ka engross niya sa teaching ni Hitler. Tanan nga balasahon ni Hitler, gibasa niya. Tanan nga pagtulunan ni Hitler, iyang gituman. Ang mama yung taon nga Adventist, dingin siya nga pastor, nagtawag ako sa pastor, please help me pray for my son. Pastor, pagpadala og mga videos, mga wali sa maing balita, ipakita na ako sa kong anak. Nagpadala ang Pastor Magayang Sunan o 25 videos nga wali sa baing balita. O ka si Peter nagtanaw. I want to nga si Peter, na siya brain tumor. Na siya brain cancer. Sa pa, nagsakit siya, naoperahan siya. After his operation, nag ang tumor. Mas daku-daku pag hangto na na po yung second operation niya. And then, samtang nag-recooperate siya, nagtanaw siya sa mga salida magayang sunan, ginawali sa mong pastor. Nahigugman niya. O iyan ang gibyaan, iyang belief kang Hitler. Naminaw na siya sa balaan ng kasulatan sa kamatuuran. O ngayon siya, ma, I am dying. Dili ko madugay, ma, mamatay. He talked to his mother said, ma, I'm going to die. But ma, pwede ba? Nga tawagunin mo ang usa ka pastor nga nagpadala na nagpadala ni mga videos. Kaya gusto na ako nga siyagid ma ang mabautismo kan I want to tell you, that pastor is Pastor Mark Finley. Kitawagan niya, Pastor Mark, please come to my house. My boy who is dying, nagtanaw sa imo mga videos, Pastor, gusto na siya magpabotismo. And he is dying with brain cancer. Ang pastor ni adto, pag Addo niya magkaisunan, he talked with the boy. Si Peter, duha na kasi manang walay kaon. Kaya kung magkaon siya, magsuka siya payat na kaayo ang maong batanon. O ningon siya, Pastor, I want to be baptized. Bautismo mo ko. Iyan e ang pastor, di tama ka madala sa soba, di tama ka madala sa swimming pool, kapayat naman kaya ka, fragile naman kaya ka. E Iyan pastor, whatever is the medium, please baptize me because I want to live in heaven. Pastor, I want to meet Jesus. Pastor, sa video nga gisyo na, gipasyon ni mo sa ko, pastor, pagbalik din ni Jesus, maghugyaw ang mga taong hanaandam o manghilak ang mga taong dautan. Mayingon sila, tumpagi kami sa mga kuibag, mga bato, kaya di kami makatanaw sa paghimaya sa inyong maluluwas. Pastor, gusto ko na mahimong kabahin sa mga taong nga musinggit sa kalipay. Pastor, I want to live in heaven. Baptize me. Bautismuhi ako. Ang pastor ngayon siya nga, Mrs. Puna inyong batab, Kay dito na ko bautismuhan. Gipuno mang ang bata. Ug dito gibautismuhan si Peter sa ni Pastor Fendi. Humag bautismo mang ang bata ni Hila. Ni siya Pastor, thank you for baptizing me. I am now ready to die. Humag bautismo na ngayo sa biscuits mang nalipay mama. Ni kaog biscuits wala nagsuka. suka. Ni og gatas wa po nagsuka mang That day wala namatay si Peter. Niabot og one week, Two weeks magigisunan, three weeks, about one month. After that baptism, si Peter namatay. Pero sa wak pasya namatay naghimo siya og sulat na sa diary, nga gusto na ipakita ka This is what Peter said. The message from a dying boy, he said, There is no reason to wait. Move ahead. Follow Jesus. be baptized. It will be the happiest day of your life. Kaning you minsay, gikan sa taong himalat yun. Sa pa siya namatay, nagsulat siya. Ningon siya nga, hey, wala na rason sa paghulat pa. Padayon. Sunda si o magpabotismo ka. Kaya kung imo ning buhaton, kani ang pinakamalip payun nga adlaw sa imuhang kinabuhi. Are you hearing this sermon today? I want to tell you. Think of that message from a dying boy, Peter, that there is no reason to wait. We have to move ahead. We have to follow Christ today. Magpabotismo mo kay Suon. Ugma, aduna tay mas baptism all over Mindanao. Kung nakikahadlok, iyan po sa ginawa. Ang yawa, kamot yun, nga tintalon ka, nga di ka magpabotismo, kay mapil ang yawa. Kusortiyan ta ka, ang ginawa malipay yun, kadaugan sa langit, sa imong desisyon, nga musunod ka ni Ginesos, mudawat ka niya, pinagi sa santos ng bautismo. And I want to tell you, like this dying boy, it will also be the happiest day of your life. This is my prayer. Magampo kita. Amahan nga balaan nalipay mi sa papainomdom nga sa pagdawat namo kanimo isip among personal nga manluluwas sa santos nga bautismo gikan sa usa ka bata nga himalation naghatag sa mensahe nga mauni ning pinakamalipay ni adlaw sa among kinabuhi tungod kay ang saad ni Ginisos among gidawat ang kaluwasan ni Ginisos among gidawat ang iyahang mga saad among gituhuan ug among gidawat siya nga amon luluwas nga nagpakamatay ka namo among gidawat nga siya nagpakamatay ka namo ug among gidawat nga na banhouse siya alang ka namo ug tuhuan namo siya nga siya among personal nga manulwas Ginoo gamhi sa balang nga espiritu ang mga batanong nga nagapaminaw karon nga dili sila magmakulion dili mag-decide alang sa yawa alang mag-decide sila kang Ginuo ug iyang dawaton ugma sa Santos nga bautismo si Ginesus o ang iyang kaliwasan ng gitanya niya kaanang kanamo. Panalangin ni Gino, karon nga gabi, padamguha silang tanan nga walay makapababag sa ilang pag-decide, pagdesider sa pagdawat kanimo. Ugugma, usa ka kalipay sa langit nga magatanaw kanila. Usa ka kalipay usab sa iglesia nga gitungudan nimo nga pagpanlakaw kamo. Isang iyo balita og bautismo sila tungod kay ugma Ginoo sa naganalain niya mga dapit sa Mindanao ug sa Pilipinas ilang dawaton si Ginesos, isip ilang personal nga manluwa sa santos ka bautismo. Doon ka nga pagkampo. Amo kinin gilao man sa ngalan ni Ginesos. Amen. Tell all people who will spread the truth Who will in this last days God will use Very clear he said through the prophet old Is the strength and courage of our youth Is the voice of youth that will change the entire world Blessed word gabi sa tanan, daging salamat no sa nagpabilin sa pagtanaw sa tuwang Voice of Youth Expand at mga batan Andrea, wala kay nag